Have a blessed day, my friend. Magsige ba kag kasuko? Magsige ba kag yaw-yaw kada adlaw? You know what? Niingon di sa itong Biblia nga, pwede tang masuko, apan dili maayo nga magpakasala ta tungod sa itong kasuko. Naa diri sa itong Biblia, Efeso 4:26, kasuko kamo, apan ayaw kamo pagpakasala. So, sama na to pagpakasuko nga dili ta makasala. Ay tubag atong Biblia ana. Ana ada makita sa Santiago 1:19 hangtod 20. Akong basahon, sabta ninyo kini mga hinigugma ko nga mga igsuon, kinahanglan nga ang matag usa ka tawo magmaabtikon sa pagpamati, magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Kay ang kasuko sa tawo dili mo sangpot ni anang pagkamataro nga oyon sa Dios. So akong balikon, pwede ta nga masuko apan dili maayo nga makasala ta diha tungod sa atong kasuko. Unsa may buhaton na to? Magmahinay sa pagkasuko. Nagpasabot ni nga naa ang hinay nga pagsulti, naa ang pagpaubos sa pagsulti, ug labaw sa tanan dili mamalikas sa pagsulti. Kay once mo gawas na gani ang mga bati nga pulong diha sa mong isigkataw, diha sa mong ikasukan, musamot kadilaab ang kayo. So diha na nga makasala na ta kung dili na ta makapugong sa mga pulong nga mugawas sa atong baba. Mugawas ang tanang ngalan sa balikas. So dili siya maayo kay diha na ta makasala. Ikaduha, Efeso 4:27, ayaw pasalupi ang adlaw sa imong kasuko. Og diri jud ko maigo jud ko kay ngano kung masuko ko mangluod ko di ko ganahan magtingog bisan pagpila ka adlaw, guys. And I'm very as in mga sige jud ko mga pangayog sorry ni Lord. Lord, I'm sorry Lord, igabot ako sa tindahan Lord, sorry kayo Lord, inana akong gibati Lord, mao na akong gibati karon Lord, but still inigabot na ko sa balay, mao gihapon ko magtingog. And mao na akong gina-fight karon sa tawhanon ako nga kinaiyak kanang masuko ko nga dili ko magtingog. Mahadlo ko mo tingog kay basin bati ang magawa sa akong baba. So man di ko ganahan magtingog nga naa ako sa kaligot-got. Pero sala na nga paugmaan nato ang atong kasuko. At dapat ay mag-reconcile kita within the days sa atong kasuko ngadto sa usa ka tawo. I hope, my friend, nga kung masuko ta, mag-control kita sa itong kaugalingon nga dili kita makasala. So that is for today. Thank you so much for listening. I love you guys with the love of the Lord. God bless you all.